Mga kapuso, minus paghihapon ang uwan nga nasinati sa halos tanang dapit sa nasod karong buwana. Base sa monitoring sa Pag-asa Mactan, pa lang sa 47.3 millimeters kung 53% sa average rainfall amount. Matagpuan sa Pebrero ang nabubo din sa Sugbo. Susamang sitwasyon usab ang nasinati sa dakong bahin dito sa Negros Oriental ug sa Bohol nga pulos ana usab sa below normal rainfall amount. Samtang mas silabihan ka menos ang nabubo nga uwan sa ubang dapit sa Kabisayan ug sa Luzon nga sa mapa na sa color red. Matod sa Pag-asa, minus ang kahigayunan nga may mapurmang bagyo o LPS sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Sa mosunod, usa ka semana nga makahatod unta ug kusog nga mga pag-uwan. Samtang gitataw sa Pag-asa nga bisan pa man kon mihinay na ang hanging amihan apan wa kini hingpit nga gi-terminate sa Pag-asa. Matod sa Pag-asa, subli pang mubalik ang hanging amihan sa mosunod nga mga adlaw apan adto na lang kini makaapekto sa extreme northern Luzon. Mild northeast monsoon pagbalik pero extreme northern part of Luzon. So sa ato expected na nato ang kining easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko. So kini atong ma-feel ang init ug medyo igang na panahon.